Samtang usa ka senior citizen ang nampantok ang ulo human mahulog sa gikatkatan ni nga dapit sa naugdaw nilang Pinoy-anan sa daan sa Espolarium Dulo Fatima dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang 46 ka mga bahay ang naugdaw sa sunog base sa record sa barangay. Ano ang report? Naabtanamo si Joselito Villahermosa nga naglingkod dapit sa naugdaw nilang balay. Dunay dugo sa iyang t-shirt apan iya ay kini sa iyang igsuon nga si Sullivan, usa ka senior citizen kinsa natagak ug napantok sa semento. Nahitabo kini samtang gikuha nila ang mga dapat nga nangagabok na tungod sa sunog apan na disgrasya na hinuon ug tuan na sa ospital. Nahog, nagkuhan na ng kuhan kahoy sa mga debris ba? Yeah. Sa simento. Grabe. Hindi na ko kasyura grabe ba to? Wala man nga sayaning kuhan ulo. Samtang iklaro ni Konsel RJ Legaspi sa Dulo Fatima nga 46 lang ka mga balay ang naugdaw sukwahi sa record sa Bureau of Fire Protection nga 70. 126 ka pamilya ang apektado sa sunog ug nagipahimutan sa barangay Jim apan kasagaran na malik na sa luna diin unang nagbarog ang ilang mga Pinoy-anan. Posibleng makabalik pa sila pagtukod silang balay sa yuta nga ilahang giukapahan. Kaya naman yun sa DSWS na naman ang mga intake sheet. Nya, duhara man kasityo, si Padul 1 o si Padul 2. Si kaso na usab sa Dakbayan ang ilang pagkaon sulod sa tulo ka adlaw. Gabi nangatag mi sa ilang dinner din karong buntag sa ilahang breakfast. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.